Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, matag panahon sa fiesta, party na gyud siguro ang food trip, di ba mga kapuso? Karong buntaga atong pakisayran kining talagsaon kuno nga delicacy sa Bohol, kinsa may game mukaon og baki pakisayran ta mga kapuso kining maong pagkaon dito nga na feature sa usa ka vlogger og nakadani og atensyon gyud worldwide mga kapuso. Makauban nato siya karong buntaga mga kapuso, si Carl Simon Pamis. Good morning, Carl! Sir, good morning, Sir Nick. Hello, mayong buntag kayong tanan. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga, Carl vlogger man jud ka, Simon Carl Vlog. So unsa man ni na-feature ni nimo sa imong usa sa mga videos kining delicacy. Yes, sir. Oh. Asa man ni dapita? Sa pilar na siya na picture na sa akong video na sa vlog pag last year mga November or September. Kuan gyud na siya kanang karinderya, pagkaunan, balay ra ba na nag Nasi kanang ko sa kanang balay ba pero nanay dala na to na karinderyan ba? Anay tindahan ba? Kung agad ang tipangalan na is kanang mga gika merkado butaw kanang taga tingtabo na butaw. Asa man sila gikan sa mga baki, Carl? Sa palayan na, sir. Okay. Oo. Dayon, naobserbahan nimo unsay pamaagi sa ilang pagpreparar adto? Yes, sir. Hinluan kayo na mo. Hinluan mo mahukan mamang sana. Bali mahog yung tarungon nila limpyo. Nya dayon, tagod-taguro na, hiwao na. Hiwao na, so ilan lang ko ng panit sa kuan sa baki o kanang ilang kuan ang tinae sa sud ba. Ang mabili na is kanang kuan na, ang lawas. Lawas sa ang makaon na ng ulo day way labot. Wala labot. Depende siguro sa tao, apilon ba na or di. Kung kasagaran kay kasagaran is kanang lawas lang. Lawas. Dahil na pagtimpla, unsa may timpla nila ani Carl? Dagan sa putay sir, ang kasagaran is adobong baki or fried or ginata. Na ubang mga laing lungsod ba tayo is magkuhan sa barbecue, magsugba or magtinula. So, usually, kapit na is kanang adobong baki. So unsa may lami sa baki nga imong natilawan ug unsa man tong klase imong nga putahe imong nakaon, Carl? Atong adobong baki mis kinalabian to. Lami pa sa manok. Manok na Bisaya. Mao ba? Ano makayong kang mas lami sa manok? Ay, yung klasa sir, basta kayo makatilaw lang ka ng baki makalimot na kasi mong ex mga uyab ni uliha. Daw be, unsa man yung pagkumbinser ang tao nga murag di gid mahiligon aning mga exotic food nga musuway pod panagsa? Hawag ako kuan to di na ba una na unsa na sila gusto na sa mo tagay pulutan. Ditso na yo gusto ni pulutan na. Ditso na kaon. Ano na nimo ipa sulti nila na baki na nakakaon na. Gamay lang nga kuan Carl Bay gikan ninyo diha sa Bohol mga vloggers unsa may mga tips nga mahatag nimo sa atong mga labi na mga batan-on sad nga gusto sad nga mo venture into vlogging sad. So, panata be originality o kana be confident kanang sana dita mo kanang magsalig sa laing tao na kuan. Never mind sa mga toxic mga tao nila or sa bada mga basher mo sagdaan mo na kunya dili yung kanang sa kamera raw yung sila na wala sila kamera gusto sila mga laming kamera doesn't matter man siya sa mga kamera kay cellphone okay na cellphone basta kay imong content is makasabot ag kanang imong viewers gyud sa nimo pag kuan like nanagat ko kana okay na kay na. Bitaw Carl, daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga mo nalingaw mi sa atong conversation karon sa talagsaon nga mga pagkaon. Thank you so much. God bless nimo. Salamat sir. Thank you. Salamat, Carl. Happy New Year.